Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala ini nga atong tulumanon sa kahanginan si on A Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon unsa man tarong adlaw mga higala, adlaw karon nga Miyerkules no pizza 28 na kini mga higala sa bulan sa Enero tuig 2026. Uy, kumusta na mo mga higala no? Nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay pangluwas, walay ubo, walay hilanat, wala tanay gibati pero buhi pa. Ayaw kumpiyansa, kinahanglang buhi pagita ha. Kinahanglang buhi gyud. Kay kung dili awa mo po'y kaso basta kaya nga atong kalagto apos langit okay ra. Nada no, may muto na kanatong tanan. Kumusta na mo tanan ng mga higala no? Nang hinaot ko nga ato mga tigpaminawan nining estasyon DYWC nang hinaot ko nga nangaagid mo sa mayang pangluwas. Na importante gina no? Bisan pa siguro unsa na ta kapobre basta mayra atong lawas okay ra gyud na kay matud palagi sa pinulungan namong mga pobre lawas ray puhunan kung pananglitan og mudaot na ta nawala na kalaki kay di naman ta makatrabaho nala no. So kumusta na ato ang mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao, ilabi na gayod ang akong mga kauban diri sa Diocese of Dumaguete no. Kumusta na taga Siquijor no? Tang mga sikihod noon, kumusta na, no? Pinanguluhan sa itong Episcopal Vicar dinha, si Monsignor Larry Katubig. Hapit na bang birthday ni Monsignor Larry. Kay kuan man ni siya, Candelario niya. Kay Candelaria, namo na siya, na birthday na ni Monsignor Larry. O, nga manusa, mga classmates din sa Siquijor, no? Dahil din sa isla sa Siquijor, si Father Obing Masyon, si Padre sa diri sa kuan sa mainland si Padre kinsaman Padre Dami Hiramis o nga manusab ang ako ang classmate nga si Monsignor Padre Tonton Arnaiz o si Padre ang iyang kauban diha sa kining Kuwasay Parish sa kining Batingil si Father Dudong Ruiz. Ayan no. Nahala no, may ngunto na kanatong tanan ng hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Bino ani ta mahigala sa ato nga CBCP News balitang simbahanon ni ining kamuntuhon. Bino mahigala no. Kini bang mga problema karon bitaw sa kinibang atong pangulo ba unya ron nag-apektado kayo ang simbahan usab niini bukan na nga niingon ang ato ang pangulo sa CBCP si Archbishop Gilbert Garcera matud pa niya, the church is open to dialogue with Marcos government only if it serves the common good. Sa ato pa addam ang simbahan no nga makighinabi sa atong pangulong Ferdinand Marcos Jr. aron nga mapalambo pag yun ug unsay mga kakulangon ug makatabang yun sa tanan ana no. Nya balita gikan sa Vatican, Cardinal Tagle no celebrates 80th anniversary of Hong Kong Diocese no. Sa ato pa ang ika 80 ka tuig nga pagkatukod sa Hong Kong ilaman gidao yung ang Hong Kong Diocese ilaman lagi kining gisaulog mo na ang ilaha pod nga pinasudunggang dinapit nga mao ang matud pa main celebrant sa ilahang sa ilahang misa mao ang atong kaugalingong Archbishop si Cardinal Tagle no, Cardinal Chito Tagle. Hala no, may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panlawas. Okay, ari na ta mga higala sa ato ang Saint of the Day, no? January 28. Kabalo ba mo kinsay ato ang santo karon mga higala? Ilado kay ni siya, no? Ang ato ang santo karon adlaw usa kini siya kabanggiitan
nga philosopher sa simbahang Katoliko. Siya mao si Saint Thomas Aquinas. Ano? Natawag kini si Saint Thomas Aquinas ni adtong o Santo Tomas Aquino, no? Saint Thomas Aquinas na adtong 1225. Noon niya namatay siya na adtong 1274. Uy, bata-bata pa din siya namatay, no? Unya usang membro kini siya sa Dominican Order. Niya finished his studies with Albert the Great. Nahimo ni siyang professor in a college dito sa Paris. Niya director sa Dominican School of Rome and Viterbo. Niya, he combated many heresies, famous of his writings, Unity, Harmony, and Continuity of Faith and Reason. Suma ang pinagkuangyog kay niya nga trabaho mao gyud kining Summa Theologica. No, unya namatay siya na atong March 7, 1374. Unya honored with titles Doctor of the Church and of course Angelic Doctor. No, so karong adlaw higala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santo Tomas Aquino or Saint Thomas Aquinas. Okay, no, padayon ta mga higala sa ato ang hisigot karong adlaw. Abay na mga higala ang atong topic karon, no, importante kay ni, no. Amo niya ning ihatag ning seminara ngadto sa mga parokyano. Ang atong topic karon mga higala mao ang human trafficking and its impact on society. Impact, no? Impact on society, no? Si human trafficking and its impact on society. No, ay atong darohon na impact murag impacto nag-adto na pala mga Islam o gamay, no? And its impact on society, no? Unsa maning human trafficking? Of course, human trafficking is a serious violation of human rights and global crime that involves the recruitment, transportation, transfer, or harboring of people through force, fraud, or coercion for the purpose of exploitation. Now, victims are commonly exploited through forced labor, sexual exploitation, domestic servitude, forced marriage, and even organ trafficking. It affects men, women, and children, but women and children are the most vulnerable. Ayan, no? Abay, no? Ato binisayo ni human trafficking o ang pagpayuhot, no, kanang trafficking, kanang drug trafficking, nagpayuhot ka og mga drugs. Sa ato pa pwede po kanang ato na po binisayo ni human trafficking og pagpayuhot og mga tawo, no? Pagpayuhot, no, kana bang tinago ba nga dunay mga daotang tiguha ba sa imong pagdala ni anang butanga, no? Pareho sa gun trafficking, no, pagpayuhot og mga armas, pwede po drug trafficking, pagpayuhot og mga kining druga, pwede po human trafficking, pagpayuhot og mga tao, no? Hato pa supak sa balaod kay pagpayuhot baya, no? Nganong nahimo man ning usa ka nahimo ni siyang dautan because this is a serious violation of human rights, no? Ang imuhang sala nga gihimo nining pagpayuhot nimo og tawo mao ang imuhang pagyatak, ang imuhang paghimo og kasalanan o pagyatak sa katungod sa tawo ug nagani ug giila kini nga usa ka krimen nga naghihimo sa tibuok kalibutan ug naglakip kini sa pang-recruit, no? Mang-recruit ka unya manalakag tawo, no? Manalakag tawo o imong ibalhin ang tao, no? Manalakag tao kining transfer og transportation or mao ra ni, no? Harboring of people, no? Pagpanala og mga tao, pinaagi sa kusog, no? Pugson gyud imong pakuyog bisag dili ganahag mo kuyog o baka imong pakuyugon pero imong giuwat, no? Fraud, no? Kana bitag pagpanglingla o baka imo yung gipugos for the purpose nga imo siyang panamas-tamasan, exploitation. Sa ba nang bitayag exploitation? Mura bag imo ba siyang pahimudsan, no? Sa tupakini di ang
pagpayuhot og mga tao ang tumong gyud ay niini mao nga imo kining pahimudsan, no? Gipahimudsan ka ba? Ya unsa man klase nga pagpahimulos, no? Victims are commonly exploited through forced labor. O sa ato pa ang usa ka paagi sa pagpahimulos mao nga dadon ka sa layo, pero imbitaron ka dayong dadon ka sa layo nya o pinaagi sa kusog o baka pagpanguwat o pagpamugos o niya pugson kang pagtrabaho nga walay sweldo. Ayan, no mo na human trafficking. O baka kana bitang kuan ka, no? Kana bitang kuan ba pahimudsan ang imuhang kanang pagkatawo, no? Pinaagi sa mga gitawag na pagpahimulo sa imong dungog, no? Kana bang panamastamasan ka ba? Panamastamasan ang imuhang dungog, sexual exploitation, babae man o lalaki. O baka himuon kang helper pero gamay kaayo o sweldo ato na rong kuanan manghigala, no? Ato na rong kuan og mayo, no? O baka pugsod kapag paminyo bisag di kaganahan ana imong minyoan. O baka kuhaon ang imuhang parte sa imong lawas aron ibaligya, no? Muna siya gitawag na human trafficking. Unya makaepekto kini sa tanang klase sa tao, lalaki, babae o mga bata. Pero matud pa ang pinakadali gyud kaayo nga mahimuan niini mao ang mga babae o mga bata kay di man makapadalipod sa ilang kaugalingon. Mga lalaki makig sinong bagay pa man gyud usa na o baka muaway pa man na, no? Muna arin kita sa forms of human trafficking. Sex trafficking, no? Kanang pahimudsan ka ang imuhang dungog, panamastamasan ka ba? For victims are forced or deceived into prostitution or other sexual activities. Kana bang ang mga biktima pugson o baka uwaton aron nga ibaligya ang iyahang dungog o baka ang iyahang pagkalalaki o babae. Labor trafficking, no? Individuals are compelled to work in harsh and unsafe conditions for little or no pay. Muna say labor, magpayuhot og tawo, ipayuhot ang tawo, no? Kana bang isikrito ra kag padala ba? Isikrito ra kag ipadala aron nga trabahoon sa lisod kaayo nga trabaho, unya delikado og lisod nga trabaho, nya gamay ra kaayong sweldo o baka wa gyud sweldo. Ano mo na siya labor trafficking o baka child trafficking, no? Ang mga bata pahimudsan pinaagi sa pagpatrabaho kanila, muna child labor o himuon silang makililimos o baka armed conflict, himuon silang mga sundalo bisag mga bata pa o abusaran siya sexually. Ayan, no? Nya organ trafficking, no? Victims are forced or tricked into giving up organs for illegal trade. Kasi ato papananglitan, maayo ra kag lawas bisan tuog niwang ka pero ang imuhang mga body organs murag maayo ra. May puruhan nga gapuson ka, gapuson ka unya kuhaan kag parte sa imong lawas. Kalagmitan gyud kining gitawag og kidney. Kimo man ay kalagmitan nga i-transfer. No mo na, no? Unya katong imuhang dugo, no, daghan kag dugo. Pantuluon ang imong dugo din ha. Hangtod nga madyutay na lang kayo para ibaligya. Muna gitawag na tong organ or body trafficking. Ana, no? So muna nga gahimo kining usa ka dako kay krimen kining pagpayuhot og tawo tungod kay gihimo nila kini aron pahimuslan ka. Pahimuslan ka ba? No, nya ang daghang impaagi sa pagpahimulos kining sex trafficking, kining labor trafficking, child trafficking o baka organ trafficking. O kakuyaw basarahan, no? Unya unsa man ang dangatan, what are the impact of individuals nga mahiagom na ining maong pagpangabuso? Dunay mahitabo nga physical harm, no? Ang uban kanila mahimong kana bitang mahiagom sa grabe nga pagkadaot sa lawas, no? Kanang gitawag natong injuries
malnutrition, no? Kay gipriso god mga higala kalagmitan sa gi-traffic kuang gibilanggo na sa usa ka kwarto. Nya long-term health problems, no? Mga sakit sa lawas nga murag wala nay kaayuhan. Murag permanente na ba? No, mo nay physical harm or maybe psychological harm, no? Unang-una, matruma ang tao nga mahiagom niini, no? Unang-una, aduna say anxiety. Kana bang kanang sige na lamang nahadlok, sige na kana bitang anxious, kana bitang mura og anxiety na ba kanang tao bitaw nga pananglitan unsa man ang tao nga nahiagom og anxiety. Ang sample ni ana kana bitaw murag duna siya gikahadlukan, pirmi na siyang dunay gikahadlukan, no? Murag pirmi yung naa na siya gikahadlukan, murag usahay magkuan na lamang kana bitaw magnanga na lamang nga higala, no? Mura og sa ato pa na wala na sa sarili, no? Anxiety or baka depression, no? Kana bitaw sige na lamang nga magulanon o baka kahadlok or kining gitawag natong post-traumatic stress disorder o kining gitawag natong PTSD, no? Kabalo mo usay mahitabo sa ka tao nga post-traumatic stress disorder kana bang wala na siya sa kahimtang nga nakabuhi na siya pero anaa ra gihapon ang iyahang kahadlok, no? Bisan kung panalitan na rescue na siya kay na kuan siya na labor traffic siya, bisag dito na siya sa ila mukalit paghihapon nagsinggit og magabi, ana ba ana siya dito kay kini dayang bata aduna ni siya PTSD, post-traumatic stress disorder. Uba ka loss of dignity and freedom. Trafficking strips individuals of their basic human rights and personal autonomy. Kana bitaw nakuan ka na kanang na biktima ka na, no? Kuanon ka kana bitaw dili na bitaw ka makahimo, no? Murag alang kanimo wala na kay basic human rights. Kana bang murag wala na kay katungod sa bisan unsang butang, no? Wala na kay katungod sa bisan unsang butang o baka personal autonomy. Kana bitaw wala na kay salig sa kaugalingon, murag pabaya na ka sa imong kaugalingon, unya murag wala na kay kagawasan paghimo sa bisan unsang butang. O baka social isolation. Kanang tawhana ma-cut off na siya sa iyang pamilya. Adto na lamang permi sa kanang iyahang Pinoy, adto na lamang kapirmi sa imuha nga gitawag na kwarto. Di na po ka ganahang mo eskwela o baka wala na kay community support. Sa ato pa, kung sa mga kalihukan sa community, di na ka mag-apil-apil. Muna gitawag og social isolation. So muna siya impact into individuals. So muna, no? So again, ang atong topic karon wala naman tay oras, no? Ato ra ning ipadayon og mga adlaw mahigala ha. Kining atong topic on human trafficking and its impact on society. Okay? Dala, di na lang usa kita kutob ha. Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.